ayaw ka balaka sa imo ugma. Tungod kay si Jesus man nag-andam sa atong puloy anan salig sa saan nga dili mo luban. Kanan po pangandoy sa kinabuhi, ang hingpit nga kaluwasan nga maoy gihandom sa tanan, ayaw upusiki kining panahon sa pagpili. Sa adlaw sa iyang paghukom, bisan kinsa ka man kini imo atubangon. Sa adlaw sa iyang paghukom, kita mo singgit nga ang balos makatarungan salig sa ayaw pagbulag. Bisan sa kalisod ang pingarog, andamon ang kalag, matuod ang saad nga dili mo luban. Sa adlaw sa iyang paghukom, bisan kinsa ka man kini imo atubangon. Sa adlaw sa iyang paghukom, kita mo singgit nga ang balos makatarungan salig sa ayaw pagbulag. Bisan sa kalisod ang pinganog, andamon ang kalag, matuod ang saan nga dili mo luban. Saan nga dili